Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kun makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya miingon sa Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa, gipahinomduman ta ni San Pablo nga ang tanang tao dili na langyaw, kung dili sakop na sa usa ka kaliwatan or usa ka banay. Kana kon dunatay gitawag og link nga mao ang pagtuo. Kaning pagtuo nga Kristiyano or pagtuo nga Katoliko, ang pagtuo nga dunaray usa ka Dios ug usa ka Espiritu. Tuo mo ana. Oy, tubag oy. Ana, dili na mo mga estranyo. Kanang estranyo dili man na makasulod sa balay, agi-agi ram na. So kay nituo naman ta usa ka Dios, usa ka Espiritu ug usa ka kaluwasan, membro na ta didto sa langit. Pero ang pangutana, motuo ba ka mo nga dili mo iglain anang imong tupad? Motuo mo nga ikaw o kanang imong tupad usara? Sure? Niya, imo nang tabangan kung magkalisod. O imo lang tanawon. Mao naman iron. Anhin na dinhi ang practice. Niya, motuo mo nga ikaw o ang inyong silingan usara. Ha? Unya nganong na naglinaw naman ang atong dahan diha, wa na may kaagias kanal. Imo mang alihan. Ngano man na, wa ka mo tuo sa imong silingan nga usara mo, ikaw ra gyud mo klaro. Ikaray gustong maluwas, ikaray gustong panggaon sa Ginoo. Di na ka mo pangga na imong silingan. Nang kuyaw kayo. Ang atong mga magtutuo sama ni Santo Tomas sa mga apostoles nga naguna, pagtuo gid nila, ila dayong gipuy-an ang ilang pagtuo. Muna si Santo Tomas medyo ningkiling man siya gamay kay mura tingali to siya nagduda, pero sa dihang nituo na siya, nagpakamatay na gyud. Kamo karon unsa man, kiling-kiling pa ang pagtuo? Wa pay klaro? Klaro na. Ayaw na mo pangural. Usa na malang nang imong silingan nimo, nganong butangan pa man nimog ali.
Di ba? Bitaw kanira bang koral maura ba ni sikat kaysa ako mga wali. Doon na ba yay pagpangural nga makalangit? Nay pagpangural nga makalangit. Unsaon man ani mo nga mangural ka aron malangit? Nang dana kay mga tanom nya na sila mga binuhiang hayop. Imong koralon ang imong mga tanom aron dili kanon sa mga hayop kay wa man ay buot ang hayop. Pero inigtubo sa imong tanom igpamunga, hatagi sila bunga sa imong tanom. Hatagi sila ba? Nganong di man nimo ihatag nga nabuhi mang imong tanom? Ana, or ang imong mga hayop, kanding ba, baka, imong koralon. Nga naman, manggawas mo na, mangadtom na sa karsada, hazard mo na dito, banggaan na ng motor, matumbang mga motor. So imo ng koralon, kanang imong iro, imo ng koralon, haron dili makaagi, di makahazard nga tos katilingban. Pero magbaligya kas imong baka sa imong kanding, hatagig halin ang imong silingan. Katubang naglisod ba? Katubang sang hatagi sila ba? Dili kay imo ra gid na tungod kay imong gikural imo ra gid na. Ana ba? Sasakto dili. O kana mo'y makapalangit nga koral. Nya kinahanglan pa din na i-explain. Dili oy ang pagpakighiusa sa imong silingan pasabot imong paningkamutan nga dili sila mamiligro. Maubitan na ka ng atong parking, gidili ginang pagparking og karsada, kay mamiligro man ta. Kanang pagpaninda, sama diyan na itong iskina, naninda diha, dool kay karsada. Imong gibutang sa peligro ang imong mga mamamalitay. Ngano man inigpalit ato asa mang ilang lawas nga naa mang imong tindahan na makilid karsada, asa mang lawas sa mamalit. Di as karsada, manyag na imong sod, mabagiran. Og nagdasa nagbata, ang bata magsigir ba nagkabot-kabot, manyag mabagiran na ng motor kay agianan man, imong gibutang sa peligro ang imong silingan. Nyarog imong parkingan ang karsada, di ma one way. Nya parking sa pikas, pila na lang? Halfway. Unyag na ay mga aksidente, naroy mga emergency, sama na mga sunog. Ang saan man pagsuod sa bumbiro, nga pulos man mo parking diha, mga matay ta, hazard gyapon na siya. Ana. In short, ang ato ding pagsunod sa Ginoo maghatag og kalipay sa atong isig katao. Muna nga gibuhat man is mga apostoles, naigo gyud sila sa nakatuman gyud sila sa gisulti dinhi sa atong kanini ang tubag bitaw nato sa Salmo, sa may atong tubag dire. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Unsa may usas maayong balita nga kitang tanan usana sa matas Ginoo. Maghiusa na ta bisag panahon sa eleksyon, maghiusa untang atong mga kandidato. Karon ang mga manag-amigo na nag-away naman, nagsigi na magbinumbahay og sakit nga mga pulong tungod lang kay mag-angat ng eleksyon, magsigi nag-away, kaway ayo. Mao nay atong ihatag nga panig-ingnan ang atong mga leaders manag-away. Parehas sa namong mga pari ba, mag-away, ana magkinusmuray, nya magsigigwali ang Ginoo manaka ninyo, nya kusmod kay gnaw. Kay wa mo tagad sa isig ka pari kay tungod lang sa lang. Basig gailog sa youth leader. O kana bang ingon ana ba? Unsa may buhaton? Ang atong himuon di ay mao ang pagpakamatay para sa atong pagtuong. Unsaon man pagpakamatay, kana bang gusto ka nga masakitan aron lang pagmatuod nga nagsunod ka sa Ginoo. Sakit ang pagsunod sa Ginoo mga igsoon. Kana bitang pagdawat sa tao nga bati kay batasan nga nimo. Sakit na Hilingi ako nung na imong tupad. Lingi nalipay ka sa akong naong. Nalipay ka ni akong naong. Ing na ko no.
Kay naarabay mga tao nga naong palang daan di gyud malipay. Nya maglagot siya nganong mutupad niya bisag diha simbahan. Di ba na? Ang uban gud mobalhin og lingkod. Balhin og lingkod ba kay di siya kauyon sa naong. Usahay ingon ana ta pero ang pagdawat sakit. Pero once gani nga mudawat na ta, kanimo yung pinakanindot, inigdawat nimo mura jud kag naibtan og tunok. Tistingin ninyo, naamuroy tao nga kanang di jud kaganahan mo dawat. Sa imong hunahuna og kasing-kasing, with all sincerity, atubangan sa Ginoo, ingna, Lord, ako na ni siyang dawaton. Di ba, ang imong dughan, mura jud ibtan og tunok. Adigin mo to. Ngano mura mo lang maglan, to. Basta imong dawaton, anang unsa man ang dawat? Kana bang mutuo ka nga naay Ginoo diha niya, unya kana siya pwede gina nimong ikuyog didto sa langit. Muna nay dili makita nga kamatuoran. Matod pa ni Jesus, bulahan tong mutuo bisan wala makakita. Kay kita gud usahay, una ta mutuo nga makuyog na nimo sa langit basta mag-usab. Then makaingon, og mag-usab. Nganong dili dawaton, nganong dili pasayloon, nganong maghuwat man kang mausab. Nabitay asawa karon ang iyang bana notorious gyud kay nga bisyoso, babae, sugal ana. Dugay-dugay na mi ani niyang sigig istorya. Tag-as ra ba kay siyang message niya akong basahon. Ang ra bag i-share niya ba? Nya nga ako ra yung tubag, higugmaa lang. Ayaw na paghuna-huna nga mausab. Higugmaa lang siya nga ingon ana, malangit lagi ka. Sa sige na kong sulti, niingon lagi siya nako nadugay karong bagoy siya. Father, nindot kay akong gibati nga nagsigi kog higugma sa akong bana. Wa gyud mausab akong bana, Father. Pero lahi na gyud kay akong gibati niya. Wa gyud kuno mausab. Ang nausab ang iyang gibati ngadto sa iyang bana, pinangga na gyud kuno kay niya iyang bana bisan pag bisyoso lang gyapon. Wa gyud lagi kuno nausab. Nya unsa may inyong ganahan kanang mausab ang imong bana, nya ang imong gibati wa mausab. O kanang wa mausab imong bana or ang imong asawa pero ang imong gibati nausab. Hay may inyong ganahan na. Hay may inyong gustong usbon ba? Ang tao o ang imong gibati? Ako pa ninyo, ang inyo na lang gibati mo yusba. Kay og ang tao gani imong usbon, patay gyud kadiha. Lisod kay na usbon ang tao. Hasta gani siya galisod og usab niya. Ako ingna ko, Father, ay napagsigig sulti anang koral. Kanang mga kilay, kanang mga kabit. Gi ingna ko, ingna. Inigingon nyo na ako, maingon ko, buot day mo na ako, nga nagtuman raman ko sa Espiritu Santo. Lisod ang tao, imong usbon. Bisan pag imo pa ng hulgaon, lisod kayo. Sukol gida. Pero usba ang imong gibati, higugmaan na siya, pasaylua, tuo na kana imong igsuon, tuo na kanang tawhana, imo nang ikuyog dito sa langit. Mausab dayon ang imong panglantaw o pananaw anang tawhana. No. Niya ini humana na kakita din kag Ginoo. Si Jesus gipakita niya ni Tomas ang nabuslot niyang kamot o iyang kilid. Gipahikap, gipatuslok pag itong iyang kamot didto. Ngano man buot ni Jesus nga sultihan si Tomas, wa man ko'y giusab nga tao, ang akong kamot mo'y nausab tungod sa akong paghigugma sa tao. Nabuslot in tao ng akong kamot, buslot pang akong kilid. Kay wa ko'y giusab nga tao, akong gipunan ang akong paghigugma, pinaagis pagpakamatay. Mautong pag-ingon ni Tomas, Ginoo ko og Diyos ko, mingtuo siya nga ang Ginoo di ay nahigugma gyud kaayo natong tanan nga magpakamatay siya para nato. Kita pakaha dili magpakamatay para sa Ginoo. Ana siya. Giusbag lingi nang imong tupad be. Ingna sugod karon pakamatyan tika. Ingna. Ingna ba?
Ingnan na mong tupad ba nasugod karon pakamatian ti ka. Ana, hasta nindota lagi ana. Karon iguli ninyo sa balay. Wa man mo kuyog dire inyo mga kuan. Iguli ninyo pukawa tong nangatuog dito iguli nimo. Ingna dong sugod karon pakamatian ti ka. Ingon dito siya gaitag 100 be kay suroy ko. Ana. Siguro tagay de 100. Bahalag wa na kay kwarta og wa kay kwarta pangutang sa imong silingan. Ihatag nga ng imong anak aron makasuroy. Nga tanawa di ba iniguli ana lipay kay nastanan. Kaysa una imo man ang kasaban karon lipay na kayo. Oh. Nya ganahan gana. Anong di man mo tubag? Magduda man lang yapon mo nga pangginoo mo taning atong wali. Bitaw manindog na lang ta.